Sa atong starter bar engineer kini 170 gani ya ang mo ikon dumim gani ha 800 ko ya kay sangyat to sayo taya karon nakaresap ta og kuan sa ato ang sapatos og atong ikuan og labi 130 na engineer resap sayo ta 130 okay. Onay sa primerong step engineer nga engineer nga tungod sa metrosa niya gikat padung sa kuan diri sa kuan building layo siya og 3.17 dayon human ang kring sa kantor engineer kanto ani 1.5 engineer 1.5 sa kuan sa building 1.5 ya ang area na engineer sa uling ano siya 2.65 yun sa tubo engineer sa engineer kay nagsinaham ni ko engineer sila magsiguro ng eskwala dari engineer ada dong dapat sa kuron sa oras pala engineer Tres kape engineer 3.55 yan dire sa kuan sa holder siguro siya og kuan 1.65